Sa'yo mo na ka nagbata? Oo. Sa'yo ko na mata. Tugan na akong buhok. Nagsiyawin ko. Unya, may akong gusto na pangandaman na mo ang among panaghimamatay sa babae nga nagtingal o kasakit sa atong apo. Mura bitaw, excited kayo ka da? Excited dili sa unsa ha? Naibawa ka na gyud. Nga naglungot-lungot ug maayo ang babayana. Oo, pero ayaw kayo balabig padasin mong gibati, ha? Kaya tingali, ganyan mao na'y makabulilyaso sa inyong mga plano. Kanaan dili may tabo, Josie. Ipaniguro ko nga mulampos kita o magsugod na sila pag tikang sa ang-ang sa kalampusan. Lola! Judy? Judy. Table's ready. Ay, good morning, Dave. Good morning. Look, kailangan ba may mamalit o mga stocks sa kinanglanon sa KTV? No problem. Oo, mas bagay na sa budlo nga. Wa ko din hikay. Nakilala ba na si Ma'am Carmina ako? Dili man maayo nga. Na ako din niya makakita siya nako. Ano yung mga siya? Kana og mahinayon. Unya ta magistorya na. Mga naog na ta sa selong, mamahaw na ta. Dili mo abuto na tuglugan na sa samisa. Oh, Ha? let's go. Kaya medyo gigutom sa buda. Hindi na. Hello, Norbert. Good morning, Mrs. Mercader. Good morning. So, naka-phone book na gid ay ang akong number sa imong cell, ha? Yes. Kung bisag wa pa, nakila naghapon ko sa mananoy mong tingin. Flatteries, flatteries. Tino na akong suti, Mrs. Mercader. Well, ikaw na kang nagsulti sa tinuod, Norbert. Daghan nito ang nag-ingon nga kaboses ko si Velma Santos. Bitaw, ready na ko, Norbert. Nag-wait na lang ko sa inyong pag-pick up na ako. Mao ba? So, nakauyong giday ka sa ideya nga ato ta mag-mahjong concert sa ilang Mr. Bart Monticlar. Yes, Norbert. Excited na ka kung ikahimamat ko ka ng tawahan. Tiguang, ulitang tiguang man ka siya. Yes. Ang di ko kasiguro kung available pa ba siya ang tour karon. I mean, wa pa ba siya uyab rong panahon na? Okay. Let's wait and see. Amot ba, Norbert? Huwag ko makasapot sa kong kagalingon. Basta, I'm dying to see him. Magkita ra mo, ma'am. Pabuta ko diya. Pick upon ti ka at around 8 o'clock. Okay. On the dot, ha, Norbert? Yes, ma'am. 8 sharp. Good. Okay. See you then. See you then. Bart Monticlar. Bart Monticlar. Usa ka retired USAID si Mr. Monticlar, ma'am. Dako kayo ang gidawat ng tuition na tagbuan. Dagan siya giapilang korporasyon. Daghan ang ipalataw niyang mga negosyo. Ug dapat yung daghang gipabangan niyang mga bahay sa iyang compound.
sa usab siya kapunto sa ato niyang madyong sisyon niya. Sa dili madugay, ikahimamat ko na ikaw, Mr. Bart Monteclar. Okay naman. Good. Paabot na siya. Ya, ikaw na lang magkita, magbuhat na lang ko dito. Sige. Ya, magkita natin nga to. Oo. Measure for measure, your love so much pleasure, like a haunting melody, you came Nak, inside and captured. dili magdagandagan sa school ha. Kaya dili ka panington og maayo. Nya kung panington man gani ka, pagbutang gyud og labakara sa imong buko-buko. Yes, Mommy. Ikaw din hatod na ko, me. Oo, kinsa pa man di ay. Ako ang mahatod nimo, nya ako sad ang mukuha nimo ikapamuhi. Yay! Nganong nalipay man ka? Nalipay lang kay nindot man ang mami mo kuha perminti sa school ug muhatod. Bisag kinsa pa'y mukuha nimo sa school na, ay lang pamili ha. Kay ako ra ba, magsugod na hapit sa trabaho. Unya, syempre, panggabi akong trabaho. So sa adlaw, mamaway gid ko pahuway. Kusa di imong work, Mommy? Nganong gabi iman? Singer ko sa KTV and Music Lounge na. Pero mintras tanto lang na ha. Kaysa ngadto-ngadto, magnegosyo mi ni ninang nimo Judy. Kanang negosyo nga matawag nimo disente. I mean, negosyo nga way taong maperwisyo. Oh, unsa man, ready na ka? Bitanaw sa atin ng The smell of your skin Mag-late ka na sa imong klase. Babes! Babes! Babes, ayaw ko kaya ayaw. Ayaw mo kinasya. Una-una yun siya. Babes! Babes, uwat ako ba? Babes! Kanin! Ako kaya iba. Good morning, Leah. Good morning, Ramil. Babe, saan sa ba? Maliit na sa opisina. Tana! Mommy, dali dayon. Mommy! Tana ba? Malate na ko sa school. Mommy! Ah, sorry, nak. Tana ba? Oo. Dana. Migoy! Play ang gate! Ay, man mo uban. Dora, ikaw ha, buhat ya. Sugod ka ron. Adto na ka school, Inday? Unoy, si Mami ang muhatod na ko. Hala, si Mami naghilak. Ano di ay ka? Naluoy lang ko di mo na. Huwag gani maka-offer og drop ni mo si Ramil. Bisan sa inyo lang eskwelahan. Bisan komplimento na lang utang nga offer. Di lang, dili man sad na ako siya amahan. Anak, amahan mo si Ramil. Sagdi lang, dili man ako siya amahan. Di ko gustong magbaton ka og kasilang sa imong amahan.
Ako ang tuhuin. Amahan mo si Ramil. Pasagdi lang na kung ako ang mubati kasilag sa imong amahan, ha? Basta ikaw, di ko gusto magbaton ka kasilag niya. Utang mo usab niya ang imong kinabuhi. Day, maliit na gyud mo. Aw si Inday Cristel di ay. Noy. Nay, at sa Sige na mo day kay maliit na ng bata. Babay na ng Minggoy. Babay day. Sulat ka day ha? Oh, muabli pa man day kung nilasgit pagkatoy-toy. Day, ayo mo day. God bless Inday Cristel. Pasalubong na ko day ha. Katong lulipap ba? Sige, salamat kayo, Nay, ha? Anak ba? Smile ba? Bye-bye. Daghan akong natigom nga kahiubos kang Ramil. Daghan ako gitanugang kayugot. Way kaso kung ako lang. Dili lang unta ni apilon si Cristel. Wa lang gani siya maka-offer og hatod kang Cristel. Gipalaway lang miniya sa iyang sakyanan. Basulan mo sa umaabot ng mga adlaw ang imong gibuhat, Ramil. Magbasol ka! Minggoy! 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 Hoy, Minggoy! Minggoy? Asa ba si Minggoy? Asa si Minggoy, ising? Ma'am, nasa si Minggoy ba? Nasa dibuhat, murag. Nasa siguro na sa mga tanong. Oy, ma'am. What can I do for you that you cannot do for me? Minglis ba ya? Oy, Minggoy. Oh. Why sakyanan sa gawas? Sakyanan? Nakadaghan na niya sakyanan, ma'am. Na ay Hilux, na ay auto, na ay panel, na ay Dili na mo'y butong ipasabot. Ang gusto na kong mahibawan na abay may abot na sakyanan sa gawas, mamoy makuha na ko. ang porlon, ma'am. Si Paulon! Ikaw, Minggoy, ha? Nagsugod na sa kagbugan-bugan ako, ha? Sorry, ma'am. Maumguday. Nangutanam lang ko ba? Kung sa sakyanan na bitaw. Iskot pa kag Porlon! Porlon ka dyan. Pagkatuy-toy siya akong utok mo. May nasuod sa akong utok, Oy, ma'am. paminaw. Musta ka kung balik sa taas. Mm. Kung doon ay mong abot, mangita na ako, paibaw ako sa taas. Sabot! Yes, ma'am. I will inform you quickly as fast as I can. Kaya ni mo, in English biya ka. Bantay ka, ha? At, Ay, nagpangutanan! At, unsa man? Kinsam din kuha ni ma'am. Daan pagid ko. Daan pagid ko ni mong Minggoy. Susitador kagad kaayo. Wala kay labot, kinsay mo kuha na ko. Basta kung gusto ko ni mo, ha? Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran paghandom mo maoy gianto